and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alina. Na-imagine na nimo si Marco nga mo'y imong pakaslan puhuin? Oh, Trish. O gusto ko, ikaw may maid of honor na ako. Ako, cute. Siyempre. Bubi ako lang igsuon. Mura na big igsuon akong pagtanaw ni mo. Anya, kami na lang doha si Papa. Wala sad ko'y mama. Mong, dili nakalahi para na ako, no? Muli ganini sa ato karong weekend? Pa, mura gili pa ko makahigayon. Dagan kayo may projects ron good. Uy, maubanak. Kimingaw na mahugod ko ni mo. Ako man sad pa. Sige lang pa, next weekend. Maningkamot ko makauli diya sa ato. Mao na, Marco, babe. Muli ko sa mga probinsya next weekend. Basin, ganahan ka mo uban na ako. Alina, babe, kining sorry kayo ha, pero doon narap ko'y lakawana. Mao ba? Asa man day ka? Nagsabot mo gumis ko mga amigo nga magtapok-tapok. Pwede sa sunod lang? Uy, kaso, uy. Okay na, babe. Sunod na lang. Kalipay na ako. Na uli ka na. Ingon man sad ko pa. Sige lang pa. Hapit naman sad bakasyon. Taas-taas niya akong pondo din sa ato. Dali na nak. Nagluto gusto imong paboritong bisayang manok nga sinabawan. Dali. Ayay, kanada. Naon sa manis Marco. So ka lang naabot ko din sa probinsya. Huwag paramdam na ako, bisan o sa lang ka-text. Charo, huwag siya ka na ako nagpangumusta na ako. Nag-away mo? Wa man day, Trish, pero... nagyaw-yaw ko sa text, uy. Ako mo siyang gitaksan. Kaya wa mo siya magparamdam ba? Sukat ko naabot din sa probinsya. Mao pa? Unya sa may akong matabang mo. Day, ikaw ko ni chat niya. Unya, sultihi ko kung mo-reply ba siya ni mo. Sige. Ni-reply siya na ako. Padong naman untaday ko na siya mo chat ni mo. Unya, pagkabasa niya sa imong message, naglagot siya kay siko nung kagyaw-yaw. Kisa may dili masuko. Ngawang siya magpahibaw. Ingon na ang gani style good. Basta magkakuyog na gani na sila sa mga barkada, no? Mura na siya malimot na ako. Murag malimot na doon na siya uyab. Day. Sakitan ba ako maguna-una, day? Kay mura na mig uyab ko magkita, may. Pero kung dili gani, mura na sa siyagwa. Day, Alina. Sige lang, day. Mubalik naman ko din sa syudad ugma. Makikstorya lang ako niya. Salamat, ha. Absent lagi ka ganinang buntag. Ko
kuan, naglain magud ang akong lawas, kud. Mao di ay. Si Marco pod. Wa po kabantay niya ganinang buntag. Murag ni absent man pod. Ha? Lain man akong feeling day, uy. Mura man og bugnaw na si Marco na ako. Wa ka si lain day. Ha? Mura man og doon na siya lain, good. Ha? Nganong nakaingon man ka? Feeling lang gid na ako, day. Day, Alina. Day, tabangi kong paniid ko no niya, Davy. Unya, sultihi ko kung siya mo mamatikdan. Ha? Pila naman ka-text akong gisend ni Marco na makikita ako niya. Pero hangtod karon, wag yapon ko na dawat nga reply. Makikita na lang ko ni Trisha, bi. Makikapi ko niya ron. Wa pa masigit ma-reply si Trisha na ako. Ako na lang usaoy. Maayo din higidili kayo sa amok. Kadiyot. Salang Marco og Trisha, mina. Ni asalatin hiyo niya. Nag-holding hands pagit sila. Marco? Trisha? Alina? Alina? Ansay buti pasabot, ani? Best, Alina, paminawa una Ansay buti pasabot, ani? Nakaimubas mag-traidor na ako? Alina, Ayoko kita pa! Mga hayop mo! Nga, okay na ka niya. Pauli na lang din sa ato, nak. Hapit na hinuon ko mo graduate pa. Unya mo atras na hinuon ko tungod lang nila. Sige lang pa. Nahiba akong karoon na niya akong gibating kasakit. Makamove on ra ko pa. Basta nagha, kung di na kaya, pauli lang din sa ato. Oo pa. Salamat. Alina, please, mag-istorya sa ta. Unsa pa may ang istoryahan nato? Igsuon akong pagtanaw nimo. Unya nakahimo ka sa pagtraidor nako. Ayaw na, Trisha. Sugod karon. Kalimti nga nakahigala ta. Alina. Kinsa man ni? Number raman? Hello? Day, Alina, sinang Medina nini mo. Siligan niyo din is probinsya. Oh, nanawag malagi ka nang. Doon na kay Toyo? Day, nadisgrasya si Papa ni mo. Unsa na? Ngano ni biya man ka? Gusto naman ako
Alina? River, niya ka? Sakit kayo kong dugan. Ako na lang usap. Wala si Papa. Niya pa ko, Alina. Tuod. Kanasaan ba di ka nabalik gikan sa Manila? Atong adlaw before na-discuss sa papa mo. Mao pa? Alina, naibaw kong dako kay kusaan mo. Nagigbuwag ko nimo tungod kay mulargahay ko sa Manila. Pero karon nga, nahanay na nako. Willing ka bang mo ba na kong balik dito sa Manila? Ha? Isaan ako nimo. Di na ako magpalayo nimo. Ug di na giti kapihaan. Tagayan ako klaing higayon. River. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pag... Gihatagan ako glaing chance sa River. Unya kay ako naman lang sang usa, ikuyog ko niya pagbalik niya sa Manila. Og didto na kong mituwas og eskwela. Karon, minyo na mi og may mga anak. Human mi na minyo, ni anami dinhi sa Cebu nagstay for good. Og kabahin nila ni Trisha og Marco, ako nahibaw-an nga nakabuwag na sa day sila. Og ang nakapait, kinapaangkan si Trisha. Dinhi na lang kutob, takang salamat, RMN.